ang mga Pariseo, mga magtutudlo sa balaod, dili sila makadawat ug wa sad sila motuo nga si Hesus makahimo pagpasaylo og mga sala. Kay ang ilang gituhuan man God nga ang Ginoo ra gyud maoy makapasaylo sa mga sala. Ngunang tungod aning maong panguna-huna, wa nila dawata pag-ingon ni Hesus sa paralitiko, gipasaylo na ang imo mga sala. Bisan nasayod sila nga sa ilang kultura o sa ilang gituuhan, ang kanang mga Hudiyo nagtan-aw sila nga kanang sakit sa tao gumikan gina sa sala. Sakto ba dili? Kanabang sakit ba? Pranang leprosy. Ang tawag nila sa mga lepers, mga dagkong makasasala. Niya ang paralyzed, na-paralyze ka tungod kay naa kay sala. Kanang mga bakol, mao nang nabakol ka kay naa kay sala. Niya kung di man animo sala kay gikas imong pagkabata, sala nas imong mga ginikanan, nitapot nga na nimo. So permi gina nila i-relate og sala ang mga bati nga sitwasyon sa atong kinabuhi. Tinuod man sad, insakto man pod, kay ang sala man gyud makapabati sa atong kinabuhi. Kamatuoran man na, basta magbuhat kay tag sala, naagi daghang sakit o kasakit na moabot nato. Gani, matud pang San Pablo, ang bunga gyud sa sala, kamatayon. Nilingay mong tupad ina na kay sala. Na isala. Perting sa nato. Ang atong mga politicians na isala. Ang atong mga kaparian, apilaning nagwali na isala. Naaagyapon. Ang atong mga members sa mga mandated organizations o commissions din ni simbahan na isala. Samot na isala. Ang kanang mga taong way simba-simba na isala. Naasan. Ang atong mga nagdasa diha sa legislative, sa executive o sa judiciary sa atong gobyerno, nanay sila sala. Naasan. Nakaroon, unsa may solusyon sa sala? Dili di ay ang pag-away, dili ang pagkalagot, o dili ang solusyon, ang pagpasaylo. Mao na'y giawhag sa mga propeta ang pagbiya sa sala o ang pagpasaylo sa sala. Mao sa na'y sentro sa wali ni Hesus, kapasayloan sa mga sala. Kung magdinumtanay na gud ta, musamot kadaghan ang sala. Ngunang di gyud pwedeng magdinumtanay. Sa ato rong katilingban, daghan ang nagdinumtanay na ay mga banag asawa wa na magtagdanay. Musamot gyud na kabati ang inyong kinabuhi. Ang mga managsilingan wa na magtagdanay, samot na gyud. Ambot ka, nabasa kay mga pari nga wa na magtagdanay, patay ginang simbahan. Mga madre, wa na magtagdanay, patay gina inyong monasteryo, na inyong order, bungka gina. Muna, pasaylo. Unsaon man pagpasaylo, una, mudawat kita sa pulong sa Ginoo. Sa atong unang pagbasa, si Amos, ginganlan ni Amasias, katong pari nga suod sa hari nga buangon, nga nganlag Jeroboam. Giingna ni Amasias, igo na propeta, balik na ngadto sa yuta sa Huda og panginabuhi didto pinaagi anang imong pagpanagna. Kanibang maglisod ta og himog pasaylo kung
di ta maminaw sa pulong sa Ginoo. Kung ang ato na lang pulong mo itong paminaon nga magsigig sulti nato nga bati na, alkansi ka na, luoy kay ka na, ay maglisod kag pasaylo. Mao na ang una gideng buhaton, maminaw tas pulong sa Ginoo. Isulti na sa propeta, isulti na sa Biblia, isulti na sa mga panghitabo sa atong kinabuhi. Paminaw sa Ginoo. Mao bitaw ang ato rong tema sa atong Archdiocese karong tuiga, listening church. Unsa gito nang listening church? Unsa toy sumpay ana? Listening church, hearing God's words and the cries of His people. Maminaw ta sa pulong sa Ginoo ug sa pakiluoy sa atong isig katao. Mao na ay una natong buhaton. Nabitay anak nga naghimo og krimen kadtong nahitabo sa Tacloban. Sa atong na hibaw-an sa social media, ang iyang ginikanan tawgo na to dysfunctional, magsigig away nga siya sad maiglo sa away, nahuog siya og battered child nga nagtubo niya na. Why pagpasayloay ang ginikanan, siging sininghagay, why kalinaw. Ang resulta, ang bata gubot sa utok, pag-abot sa panahon nga naa siya gikalagutan, galisod sa siyag pasaylo. Nga haron mawa ang kagubot siyang utok, kay gubot dito sa pamilya, gubot sa dito eskwelahan, may pagmugamit tag armas, pamusilon tani sila para mahilom. Mao na atong solusyon, patya na lang na. Haron mahilom na, dili aron mahilom pasayloa. Nindota no? Sakto ba ng pamaagis Ginoo o sayop? Kung gatong tawgo na siya, tawhanong analysis, sayop yun. Kay mag-anad man ang buangon. Pero kung atong tanawon sa matas pagtuo, wisdom of God, puwerteng saktuha. Nganong puwerte mang saktuha, kay kana di ang pasaylo mga igsuon, makapatransform na sa kasing-kasing sa tao. Daghan kaayong mga taong dautan kaayong binuhatan nga gisigihag-hatag og pasaylo sa mga taong suod sa Ginoo na nga usab ilang kinabuhi. Usanan ni ana si San Pablo. Sa dihang si San Pablo giingna ni Ananias, igsuong Saulo, gipasaylo na ang imong mga sala o gipaanhikos Ginoo aron ayuhon kas imong sakit, na usab gyud si San Pablo. Si San Agustin, giingnan sad ni Saint Ambrose, gipasaylo ng imong mga sala, ayaw ka guilty. Offer sa Ginoo sa imong kaugalingon, nahimong pari si San Agustin, nahimo pang santo. Ana. Mao na ang pasaylo, the power of forgiveness. Kamatuura na nga makita nato sa katilingban nganong magdinumtanay pagyud. Mag-isig na lang tag paningkamot, tinabangay aron mawagtang ang sala. Matod pa sa atong tubag sa Salmo, ang mga hukom sa Ginoo matuod, ug silang tanan matarong. Nya unsa may hukom sa Ginoo, pasaylua ang nakasala, dumti ang sala. Ikonobi ato kunong i-repeat, ready go. Pasaylua ang nakasala, dumti ang sala. Karon, kung ikaw kusog ay mo pasaylo, mahimo sad kang sensitive sa panginahanglan sa imong isig katao. Kasagaran sa mga tao mapasayloon, matinabangon. Pero kani mga taong madinumtanon, unsa man nila, condemning. Dili na sila mo tabang. Mo na resulta na.
Mo to mga Pariseo panahon ni Hesus, kita ganig makasasala, abo nga na sala. Mayra sana para niya. Haron makaamgo na, ada buangon sa kay naoy. May na magbago siya. Di ba na no? Napamgani word nga merisi. Ana. Pero ang Ginoo mo ipahukmon, dili. Kanang nakasala niya nagantos na pasayloa, tabangi, agakaya. Nganuman, ang tanang nakasala, biktima sa yawa. Ang atong tinuod nga kontra, mao ang yawa. Ang tinuod natong isalikway, mao ang yawa. Dili ang biktima sa yawa. Nilingian sa imong tupad, ina, kapila na ka na biktima. Ana, no? Oy, hasta ganini nagwali, kadaghan na ni na biktima. Nya, usa sa atong paagis pag sagakay sa nabiktima, mao ang pagtabang sa ilang kinahanglan. Padanglitan, kita ron dinhi, unsa may atong panginahanglan, raffle tickets. Kaning inyong nagwali, sige agad-hagad ninyo og pamalit na mo raffle tickets, kadaghan man sa na biktima siyawa, pero ayaw na lang sa na-highlight ang akong pagkabiktima siyawa. Mga mo demo, hala, to o mga Padersiano, utro sa na siya sa, bisag naglagot ka na ko, baka ayaw na lang sa i-appeal, na lang, mupalit ko raffle ticket, pasayloon lang ni Nakos Padersiano, magsigig ingon nga, colors buhok, kiss kilay, ay na lang, pasayloan lang sa ko, kay igo raman kong nisulti, tungod, kay di gyud maayo nga musupak tas Ginoo, pero tanaw ni mo ni, ang Ginoo mo nag-ingon ni mo, kulori imong buhok, kiskisi imong kilay, very good. O manggiarang sa Ginoo, siya may musulti Damte ningon ako, pader, na may magtari din pader, ato ning pahunongon ako, ayaw basi gisugo na sa Ginoo. Di ba? Pangutan na usa dito, gisugo ba sila sa Ginoo? Wa gani, nya magsige lang tagbuhat aning wa gisugo sa Ginoo. Dito das onas ako na assignan nga chapel, disco. Ingon sa mga batanon, disco pader, disco gyud. Ingon sa mga tiguang, di pwede pa di pwede. Di gina pwede. Ingon sa mga batanon, kamo mga tiguang, di mo gusto disco. Nya, limot mo ni among gusto. Way lami pista, basta way disco. Pagpangutanan nila nako na kung saan kanina ko pag-reconcile ning tiguang o ang batanon. Nako, sige. Una-hunaan sa inyo mga batanon, assignment. Una-hunaan ninyo, asa nato makita ug unsaon nato pagpakita ang Ginoo dihas diskuhan. Makapakita kay mo Ginoo dihas diskuhan nya San Roque man to among patron, makit-an gani si San Roque ug ang Ginoo dihas diskuhan kana proceed tas disko. Pagsunod na mong kita imong tan blisod pa dilo nga magbutang tag altar dito pa dilo ina sa kano magdisko ta butang tag altar. So ako sa adto galisod sa ko mo to ang resulta ni come up me og Christian disco. Nako Christian disco. Unsa man ang Christian disco nako way choral ang tanan welcome kay ang simbahan welcome ang tanan. Nya way inom dito sa diskohan, way inom kay dili ni hubog-hubog pag ampo ni pag daig ni Ginoo. Sayaw lagi ta sayaw. Nya doon natin dito ipamutang mga pagkaon o mga ilimnon, mga Diyos, tubig, libre tanan. Kay sa langit, libre tanang pagkaon. Nya, kung gusto ta mo gasto kwarta, atong himuong premyo sa pinakamaayong musayaw gikas pagsugod og sayaw hangtod katapusan. Niko ang gumi ato nagpremyo mi atong sobra mga 100 kanang 5 kilo packed rice. Sige sila sayaw. Unya, dunay time to start, dunay time to end. So, good mig alas 9, end mig alauna. End yun, paong yun tanan. So, kadali ra na pader. Naku, kasi dali. Suwag sayaw, gikan alas 9, hangtod alauna. Unya, in between, na ay break. Oldies nga kanta niya, human,
modern, nya human sweet. Ang katong kombinasyon, nya human dito, kombinasyon na tanan. Upat ka hugna, kada hugna 1 hour, nya humas 1 hour na ay 5 minutes nga break, nga naay mo paambit sa kinabuhi ni San Roque, o naay mo paambit testimonya sa history sa kapilya, inana. Ay ighuman lagi igpaong, ay na igpaong music, nya sigang suga, nya naaday yung paambit, manglakaw nga tulayo, manglakaw mga tao baka to mga buangon, lakaw. Atos dapin manginom og tubig ana, inigbalik sa tukad, hugop na sad. Basta pag human lagi namo, porting aligriha, daghan kay nakadaog, do nagi usa ka tawo nga nahurot giniyag kadaog na apil sa daog bagi kas first part, second part, third ug fourth. Paghatag namo upat ka bag nga rice, wa na siya mudawat. Kay di naman siya kabarog. Kay tiguang man sa kangguhan. Ingna niya yung anak, kuha alang kay di na madagbarog, ibikugan kong bayan. Pero daog siya. Niabot na lag mga usa ka buwan human sa pista, maulang gyapoy giistoryahan sa mga tao ang kanindot. So kung giyahan ta sa Ginoo, nindot gyud ang resulta.